spiritual warfare na po sa ta. Occult. Ang meaning sa occult, hidden. So this lecture is taken from the lecture of Father Montrose from EWTN. Ako lang i-echo ang iyahang lecture. So, occult, we're speaking of superhuman or preternatural influence. Dili gikan sa Ginoo. So, ang sa Ginoo, ang tawag nga na supernatural, no? Ang sa demonyo, mga ginatawag nila ko ng mga dili ingon nato ko, no? Pero that is from fallen angels or demonic. It is called preternatural or supra above human, no? Because angels are powerful than us, no? They are inferior than God, inferior to God, but superior to human. That is why it's called supra-human. We commonly associate the occult with demonic influence. Karon labi na sa panahon sa pandemic, nisikat ang occult. Why? Because ang tao mapugos na magid sa internet, Google, Facebook, kanang YouTube. So tapos naa sa YouTube karon daghang mga instructions. Everything is in YouTube. How to open your third eye, how to do cast spells, no? So ang tao karon nature sa tao nga curious. No, ngano maday na fall si Eve ug si Adam tungod sa curiosity. Kadaghanan sa atong sin is always because of curiosity. Pop up sa atong internet, nagmurag na sexy, ato i-click, na murag chisim diya, unsa na atong i-click. So ang atong time ma-waste because of curiosity. Gusto ta kanunay makabalo. So that is the primordial sin daw sa tao usually, uncontrolled curiosity, no? So diha mag-capitalize ang demonyo sa atong curiosity. Today the occult has become much more popular than it was 20 years ago. Today there is popular satanic music, satanic street gangs, satanic worship, widespread use of horoscope, study of the zodiac signs, satanic games. Pwede na mapalit sa tindahan karon ng Ouija board. So, mapalit na nimo sa sa mga actually sa Amerika, mapalit sa Toys R Us ang Ouija board game, i-package siya as board game. So, nasa instruction saon na ay mga letters, number, mo-move siya, mutawag lang ka og spirit. Okay? Mapalit na. In the first letter of John, he tells us two things. First of all, we are born of God by baptism. So natao ta una sa atong ginikanan, natao ta ulit, na born again ta ulit sa pagbunyag, born by water and spirit, no? And we are protected by God. When we are born of God by baptism, we are protected by God from the evil one. The evil one cannot touch us. Okay? But he also tells us that the whole world is under the evil one. So, kadundo mo sa temptation ni Jesus dito sa desert, ngayon siya, worship me and I will give everything to you because it is under my command. No? Siya ang ruler of this world. So, first, muna nga, ayaw dayon mo og kalipay nga tungod kay blessed mo financially, mayroon kag siguro si Lord is agreeing sa akong lifestyle, nag-agree siya, He is blessing me because dato ko. Ayaw ninyong i-correlate ang financial blessing, ang financial prosperity sa blessing ni Lord because wala ta kabalo, no? It could be the devil one who is giving us financial things. Daghang mga politiko diya, mga dato nga very evil pero financially prosperous. The evil one cannot tempt us, but he cannot touch us directly unless we open the door for him. So pwede siyang makatintal nato, pero dili ta siya pwede mo tandog nato like harm us directly unless kung kita'y nag-able sa pultahan.
Kung kita na mo abli sa pultahan, he can harm us na. Okay? Ang sulti ni Father, do not concentrate on the evil spirit, but fix your eyes, your faith upon the Lord Jesus Christ. Ayaw kahadlok ang mga evil spirits, no? Ang ato lang importante i-focus ang ato mata kay Jesus Christ. We are saved by Jesus Christ alone, through prayer, the Word of God, the Bible, sacraments, especially through the presence of Jesus in the Holy Eucharist. Devotion to Mary is a very powerful means of protection in our daily life. Kabalo naman kita, kada Hail Mary nato, no? When we consecrate our life to Mama Mary, kontra gyud na mortal enemy number 1 kontra sa demonyo si Mary, because he is humiliated. Na si Saint Alfonso ng de Montfort, no? Ningon nga, in a way, the devil is more afraid of Mary than God. Ngikag ha, kuyawa, mas labaw pa dahil si Mary kay God. No, dili. Nganong mas mahadlok ang demonyo kay Mary kumpara kay God, because sa kay God, automatic, kabalo na ang demonyo nga lupigid siya kay God, wagid siya mahimo kay God. So, given na siya, dawat na sa demonyo nga digid siya makadaog sa Ginoo. Mahadlok siya kay Mary because of his pride. Kay kabalo nga si Mary, tao lang, niya muyukbo siya kay Mary, mo na nga mas mainsulto siya kay Mama Mary, mo nang di niya gusto i-pronounce ang name ni Mary, because sa usa ka tawo siya napildi. Nadawat niya nga mapildi siya sa Dios, pero di niya madawat nga napildi siya sa isa ka tawo tungod kay siya ang inahan sa Dios ni Kristo. So what is the kingdom of Satan? The kingdom of Satan is a lie. No? Puros bakak ang gina-offer sa demonyo sa imuha. No? Bakak nga offer, health, wealth, no? Siya po imbento sa fake news. Tanan nga bakak, no? Yana. The prophet tells us that in his heart Satan is determined to be like God. Gusto gid kanunay awaton sa demonyo si God, no? Isaiah chapter 14 verse 12. He always want, ona nga kabantay mo, ang holy sacrifice of the Mass, we offer the body, blood, soul, divinity of Jesus Christ, the blood of Jesus. That is why ang albularyo kanunay gusto magpa-offer og dugo sa manok, dugo sa baboy, cross sa agtang mag-birthday, because gusto awaton sa demonyo. So never do that, because if you do that, bisan pag cross ang inyong ibutang diya, dugo, wala na sa Bible, wala na sa atong pagtulon ng simbahan, you offering yourself, ang ibang mga anak sa powers ni Satan. Mo nang dali mausog, dali mabuyagan ang mga bata, because you already gidismantle na nimo ang protection sa bata. Therefore, in Satan's kingdom, he wants everything that is in the kingdom of God. Kung sa'y nasa kay God, iya gusto po niyang awaton. Mo nang pa-offer po siya blood. Ga-offer ta sa misa og blood ni Jesus, gusto po siya blood, no? So, there is false worship, false adoration, and false evil prayer. Ang Our Father po na ang mga albularyo, mga kulto. Ilan na sila isumpayan, na sila isumpay ng mga Latin nga di masabtan. So, mahimo ng evil, ang usahay ang Our Father ilang balihon, no? He offers us false happiness and peace. Oh. He holds out to us dark wisdom and knowledge. Kaning dark wisdom, makuha nato sa mga occult, mga crystal ball, cards, no? Mga fortune telling, muna yung mga dark wisdom. O sa mga kanang occult knowledge, sa New Age movement. So this is how he tempted Adam and Eve, no? So, naghatag siya intriga. Kabantay mo karon ang isulti usually sa internet, maone ang dili gitudlo sa inyo sa school. Kita ray nakabaloan maone ang dili gitudlo sa school, wa mo kabalo. So mao po unsay gisulti sa inyo sa Ginoo, dili mo mukaon sa prutas, maone ang wala gitudlo sa inyo sa Ginoo. Wa mo kabalo, kung mukaon mo sa prutas, di mo mamatay. Ang inyong eyes ma-open. So kinsa may naghatag kanunay og intriga,
kinsa may pasimuno o father sa mga intriga, it's Satan. Hantod karon mao ginay style ng Satan, no? So naisaktong naisaktong information, iya ginang himuag intriga nga dili na mao ang tinuod mo ni. And then in his kingdom, Satan also offers us health that is unto death. So unsa may example sa health nga unto death? Kanang magpatambal ka sa mga albularyo kay gusto kang maayo. Example ang uban, dili nila madawat kay naslay cancer, muadto gyapon sa albularyo bisag kabalo sila nga gidili sa Biblia, no? So kay gusto gid nila health. Pero ang mahatag sa albularyo makaayo siya pero temporary lang na siya o ikamatay sa imong kalag, no? Ang protection niya is false. Adto ka sa albularyo para kay gibuyagan kunuhay imbis mo adto ka sa simbahan. So it offers us health that is unto death. Just as we picture the angels of heaven singing, worshiping God, there is also a special music that is evil, like mga rock star, mga rock music, no? Mga death metal music that glorifies the kingdom of darkness. Saint Paul tells us to be on our guard always. The Spirit says clearly that some men will abandon their faith. In later times, they will obey the lying spirits and follow the teachings of demons. 1 Timothy chapter 4. Be on our guard always. When you come into the land which the Lord your God is giving you, you shall not learn to imitate the abominations of the people there. Morning warning ni God dito kay Moses, no? Yeah. Do not imitate the abominations. Sa ingon si God sa Exodus, let there not be found among you anyone who immolates his son or daughter in the fire. Sa una, ginahalad nila ilang baby, ihalabay nila sa kalayo para i-offer nila kay Molech, no? God Moloch. So, sacrifice. Karon, napabay mag-sacrifice sa iyahang son and daughter sa demonyo? Wala na. Naagyapon. Pero lahi na nga version. Wala na yung mulabay dito sa para sa Diyos. Karon, ang offering sa iyang sons and daughters sa demonyo is through abortion. I-sacrifice nila sa Diyos sa una, ilang i-sacrifice ang ilang anak. Di ba? Karon, i-sacrifice nila ilang anak para sa ilahang convenience. Para makapadayon gyapon sila og night clubbing, papadayon sila sa ilahang career, sa ilang kasikatan, mga artista, ipa-abort nilang anak, kay para figure nila, maorag yapon, sacrifice gyapon, child sacrifice gyapon ang katabo sa abortion. They sacrifice for their financial status, sa ilahang maayong kinabuhi, no? So, maunay ka kahitabo sa abortion. So, ang sulti abominations nor fortune teller. Tani sa Exodus, dili mo muduol sa fortune teller, soothsayer, charmer, diviner, caster of spells, nor one who consults ghosts. So kini tanan ang akong gibasa diri, automatic mortal sin siya, bugat kay nga sala, because this is under the commandment number 1. And the commandment number 1 is ang pinakabugat nga sugo sa tanan, no? So one who consults ghosts, spirits, nor seeks oracles of the dead. So na mga card reading, medium, spiritista, no? Anyone who does such thing, bugat kay nga word, abomination, no? Kamumuhian ng Diyos. Abomination to the Lord. The Lord says that we must be sincere with Him. We cannot have both ways. Di pwede ang kasagaran isulti sa mga katigulangan, wa may mawala sa atoa. Mura man tag bitag balimbing, naiuban na ay dakong scapular, na ay bala sa kilid. Unsa man ang bala sa kilid na makihabak? Back up ni. Basi di mo ipikto ning cross, di napay back up sa kilid, no? So kana both ways na siya, balimbing. Muna gikamumuhian sa Dios, insulto sa iyaha. We have to be firm in our resolution to follow the Lord alone. Alone lang yun, si Lord lang yun, no?
So when we talk about forbidden knowledge, we simply mean knowledge that is obtained outside of God's influence or normal way. So, ang normal way nga knowledge is to study, no? Pag-study sa Bible, study sa atong mga textbook sa klase, praying to God. So that is the ordinary knowledge. Kung mangita patag knowledge outside of the normal way of God's influence, leading us the leading of God in prayer. Other than that, mangita pag pamaagi like card reading, tarot, fortune telling, spiritista, you already seeking the future knowledge, no? So apart from God, from the clairvoyant spirits, it is already forbidden knowledge. It is a sign that we do not trust God. Wala na tayo nagsalig sa iyang leading. Gusto tag shortcut, gusto tag so ginadili na niya pamaagi. Bisan pag maayo ang imong tumong, pero ang pamaagi demonic, so it will be punished by God. Forbidden power is a kind of magical power that produces effects apart from God and in a way that is beyond ordinary human means. Okay? Ngayon sa Leviticus chapter 19 verse 31, do not go to mediums or consult fortune tellers because what will happen? You will be defiled. You will be defiled by them. I, the Lord, I am your God. So asa man ka mo adto kung gusto ka makabalo sa future event? Go to God. Go to God. Nga di man mo sulti si God on sa future, then trust the Lord. Trust the Lord nga He will take care of you. Ayaw nag-shortcut diha. Kabalo ba mo nga gipunish si David ni God because iyang gipaihap ang iyang sundalo pila ka buok kay mo adto sila sa gira. Niingin siya nganong imo man ang gihimo ng dautan nga buhat, di ba gipasaligan ka sa Dios nga modaog ka dili tungod sa kadaghanon sa imong sundalo. Bisa pag gamay imong sundalo, dili ka modaog tungod sa kadaghanon sa imong sundalo, tungod kay ang Ginoo ang mukapag-away para nimo. So mao na nga gipanis siya because gusto ta makasigurado moadto ta sa kwan makapangasawa ba ta foreigner, makapangasawa ba ta gwapo, sabi gusto ta mo click ba niya ako negosyo, moadto ta sa fortune teller. Trust God, just follow God, no? So should anyone turn to mediums and fortune tellers and follow their wanton ways, I will turn against such a person and cut him off from his people. Grabe ka bugat, no? Sa unang panahon, moadto kani mga bagay, death sentence ni sa panahon nila ni Moses, no? Leviticus chapter 20 verse 6. Okay, let's go to astrology, horoscope, are pagan customs. Pagan customs ng astrology and kwan. So it is forbidden to seek knowledge of the future. Actually, ang demonyo di makakita sa future. Nganong kay kung tinuod pag yun nga makita sa future, unta, daog na sila tanan sa loto. Wala man sila nga nadaog sa loto. Di ba? So diya pa lang, ang demonyo, ego, moingon siya, nakatagna malagi siya sa mga bot. Ang demonyo, tuon sa pila ka libo ka tuig nga naa sa kalibutan, kabalo na sila sa pattern, sa dagan, sa kalibutan. Maayo na sila mo predict. That is why, daghang mga mananagna nga masakto. Muulan, mamatay ni siya because kabalo sila sa pattern sa lihok sa mga tao. Ang ilahang ginahimo is estimate na ng ilaha because kabalo na sila sa pattern tungod sa ka-bright nila ug sa pila ka libo ka tuig nga naa na sila na observe nila ang kalakaran sa kinabuhi. Pero they can never know the future. Only God knows the future. So ay nagsigig pangutana sa future nila. Nakasala lang ka sa Ginoo, you will be cut off. Playing cards, tarot cards, crystal balls, study the hands and stars. Examining the liver of the dead. Ang uban, mag-examine sa tanaw ng liver sa dead sa mga spiritista, no? At dead animals. Ilang studihan, di mahibawan nila ang future. Mo-shoot sila og arrows, Ouija board, spirit of the glass, or by any superstitious means. Ayaw. So, unsa man ning medium? Ang medium is a person nga mosulod ang espiritu og storyahon nimo ang imong paryente. Okay? Or
na espiritu nga diviner nga mosulod sa medium nga espiritista mamangutana kaniya sa gitago ang Yahweh ni Lolo or unsa man ang future or any nga ipangutana nimo, no? Mao na siya medium. They are possessed. So kanang imong gipangutana, imong makigstorya ka sa imong paryente, dili na siya imong paryente, giilad lang ka. That is demonic spirits. Because ang imong paryente tuwa na sa langit, purgatorio, or impyerno. Di na sila makagawas diha. Makagawas lang na sila, kadiyot, makapabatyag nimo, makatimaho kag kandila, na alibang bang makita, pwede kang pasugtan sila usahay sa Ginoo, usaray gipangayo ana, unsa man, pamisa o pagampo. Dili na sila allowed makigstorya nimo. Kung makigstorya sila nimo, dili na imong paryente, demonyo na automatic. So in 1 Samuel chapter 3, si King Saul consulted a medium, no? He died because of this. God punished him. Pag-auma, patay siya sa gira because he consulted. Karon ang mga horoscope na nasa pan, nanay apps, no? So, mga zodiac, mo ingon sa Jeremiah chapter 10 verse 2. Thus says the Lord, learn not the customs of the pagans, have no fear of the signs of heavens. So kaning horoscope, signs of heavens na siya, arrangement sa stars, arrangement sa planet, movement of the planet, no? By the pagans fear them by studying the stars and planets. An astrologer casts a horoscope on the basis of the month and the day of the individual birth. The horoscope is a prediction of events likely to occur in a person's life based upon the movement of the stars and planets. No? So even if you say nga you don't believe in horoscope, nagkatuwaan lang, basa-basa lang ka, you avoid it. No? Even if you say you do not believe in horoscope and only read for your own fun, you should abandon this practice. Why? Because the daily horoscope can easily influence your actions from time to time. Bisag may kag di makutuo pero magbalik-balik na itong imong nabasahan sa horoscope sa imong kwan o ma-impluwensyahan ang imong mga lihok, no? And we open ourselves to the occult. So the use of magical herbs, powders, liquids, or similar things, there is often a specific invocation of the devil. Lahi na po ni siya. Mga casting of spells na po ni siya. No? Curses, hexes. No? So, kung magsige ka ato sa mga espiritista, albularyo, horoscope, you are opening the door. So, unsay mahitabo when you open the door? Pwede na kang, you are giving permission Satan to attack you. Manang ingon si Father Sikia, if you are in the state of grace, you obey the Lord, you do not open any doors, mga barang, kulam, dili ka maapektuhan, di ka madutlan. But if you are going to these things, sayon kay ka madutlan. Okay? So we have all heard about sticking pins in dolls, the evil eye, kadong na mong evil eye, i-explain na to na unya. The eating of cursed foods. By the way, eating of cursed foods, naay nga na, i-curse ang food. May nanduman ko sa among lecture dito sa UST, si Father Ermatinger, exorcist, na siya ay professor man siya sa seminaryo. Na sila estudyante nga seminaryan, during sa iyang pagkaseminaryan na possess. So ilang deliverance, ang ilang exercise. Ilang ipangutan ng history kung paano nagsugod. Dito nila na-discover nga katong seminarista, when he was 5 years old, ipakaon siya sa iyang sister nga teenager og lettuce nga cursed. Motoy reason nga pagkadako na niya didto siya na possess. O grabe pila ka tuig ka kumbati para ma-kuan. Ngana ka grabe ang evil sa effect. Mungutana, nganong ipakaon man siya sa iyang sister of cursed food? Because nag-research siya sa internet on how to become a witch. And then, ang instruction dito, you let an innocent person, bisag kinsa nga ka, basta innocent person,
ipakaunon nimo ani nga food. So wa siya malain makita yang manghod 5 years old, innocentive siguro ni ipakaon niya. So mao na epekto sa mga cursed food. No? Drinking a liquid that through the power of darkness is to cause harm, sickness, or death. This is witchcraft. Tinuod ning witchcraft, they can really kill, no? Bisag ka ng mga gayuma, that is true. Okay, so Father Gabriel Amort, an exorcist, tells us this story, common forms of curses. Spell, malefice, or hex. So, most commonly used means to cast evil on anyone. So, muna siya. Si Father Gabriel Amort is the official exorcist of the Vatican. No? Matay na ni siya bago lang, mga 2 years ago. So, accomplished by making some type of evil artifact or object that has an almost symbolic value. So, mo na gamiton object, ibutangan lang incantation, no, or curse, or mutapot diha sa object. So, ang spell is a tangible sign of the will to harm. So, it is offered to Satan. I-offer ang object kay Satan to be imprinted with its evil powers. Mao na siya maghimo og na spell. And then, nga naman, Satan wants to mimic God. Atong isulti, gusto niya awaton kanunay ang Ginoo. We have sacramentals, we have sacraments. Ang ordinary matter, like water, katapot diha ang grasya sa Ginoo. Ang oil, makatapot diha para sa confirmation, sa holy water, anointing of the sick, Eucharist, the bread. So, awaton po na sa demonyo. Napot siya object nga makatapot ang iyang evil spirit. Sa Ginoo, nakatapot ang iyang grasya sa mga matters, sacraments o sacramentals. Ang demonyo napoy mga hexes and spells. So, water for baptism, instrument of grace. Ang malefice, matter is used as an instrument of harm. Sa ato instrument of grace. Sa demonyo, instrument for harm. So, 2 ways to effect a malefice. Direct or indirect. So, ang direct, ang ginagamit nila ng mga objects, menstrual blood, or bones sa mga patay ng mga mananap, or burnt ng mga powders, or animal parts, commonly the heart, and peculiar herbs. Tapos, i-mix nila sa imong mga drinks or food para to cause disease, no? So, ang indirect, motoy direct, no? Ang indirect, malefice mo na yung hexing, no? Object nga gipanag-iyahan sa tao nga imong kontra, mo na imuhang imong i-curse. Object that belongs to the target, like picture, wallet, comb, unlan, sa panadiha, no? So, figure that or pwede po siyang figure that represent, dili kay iyahag yung gamit, pwedeng nagre-represent niya. So, dal nga nagre-represent sa iyaha. Pinundom ko sa storya ni Mami nga mahal maningil ang mangkukulam. Anong 3.5 may imong singil? Tungod kay ang iyang gamit kay Barbie. Barbie doll. Mas mahal. Joke lang. Anyway, anything na nag-represent sa iya pwedeng gamiton. Like, mga doll, no? So, ang tawag ani nga mga material is called transfer material because it represents the victim. No? Og naapoy ginatawag nga binding malefice. Itali ka para di ka makagawas sa malas, dili ka makagawas sa sakit. So, mo gamit sila mga umbilical, or mga ribbon, itali nila tong bound with various ribbons or animal hair to produce a binding effect. Matali ka sa kamalasan, matali ka sa kaproblema, matali ka sa mga
And then, for example, ang transfer material, ang dal, nag-represent sa imuha, ilang higtan o horsehair or umbilical cord or ribbon para mabind ang curse ni Satan sa imuha. Pero, again, no need to be afraid if you're in the state of sanctifying grace. You always confess, you always pray, because you're protected by God. You will, dali lang yung ka matakdan if you're in the state of mortal sin. So, naato yung sa kakuan, bahay, nahulugan siya, tungod kay na ay nagkontra sa iyaha, naghimo o ginatawag nga binding malefice. No? Transfer objects, pwede pod nga ilang ibutang sa ilawom sa imuhang unlan or sa ilawom sa imong mattresses. And then it can cause diseases. No? Kabantay man mo siguro ana, dagang mga normal ang mga laboratory pero gitubuan ng mga unsa mga masakit. And then after deliverance, exorcism, or bisag confession lang, pag humano kumpisal na ayo. Because kabalo mo ang confession is 100 times more powerful than exorcism. Bisan ang mga exorcist gasultian na. Because mortal sin, when removed, wala na power sa Satan. Because what happens if you have mortal sin? Legalistic kayo ang demonyo. If you have mortal sin, he has a legal hold on you. Na siya legal right sa imuha. But if the mortal sin is removed by confession, wala na siya legal hold sa imuha. That is why confession is 100 times more effective than exorcism. That is why before na mo i-deliverance, amo gina-advise nga kumpisal sa. Walay epekto gini atong deliverance dire. Kung mo na nga mga tao dili kasagaran mo adto sa simbahan o sa deliverance exorcism ministry, mas ganahan pa silang mo adto sa albularyo nga naman. Sayon naman sa albularyo, muhatag lang kag mo-donate lang kag gamay diha, lingkod lang ka, ang muhimo sa tanan ang albularyo ana kay buhaton, passive lang ka, lingkod lang ka. Tanan nga mga seremonya sa albularyo mahimo. Pero sa simbahan, tagaan kag assignment, pagrosaryo ka kada adlaw, biyahe na imong kabit, biyahe na imong mga ginabuhing pagpakasala, undangi ang imong pagtanaw X-rated, ayan ang sigig panglibak diha, simba na kada Domingo, ampo ka kada adlaw. Ang tumong sa simbahan, pag-uhon na imong kinabuhi para moduol kay Kristo. Kapuyan naman ang tao na, di man ang tao ganahan magsakripisyo, gusto mo lang mo donate naman ito sa albularyo. Ayuha ko, mura bitaw karwas, ayuha ko, tapos na. So daghan may mga pasyente nga di na mo balik kay expect sila nga mura pud ning albularyo nga pre-over lang ayos na, no? Nga was la kablo pila ka tuig nilang gi-develop ng mga sala. Transfer object, hex objects can cause terrible indescribable illness to the victim. No? It can cause terrible indescribable illness to the victim. Exorcist should have pillow or mattress burned. So kung mahibaw-an nga na nakatago diha, ipasunog gina ang mattress or ang pillow. And then so klase-klase lang na yung mga wire nga ibutang diha, buhok, mga kuan sa mga mananap, na ribbons, branches, daghan. Sometimes kining mga transfer objects cannot be visible in the naked eye. Only after sprinkling with holy water kalit siya mo appear, makita na nimo. So before dili nimo siya makita. If you sprinkle holy water, makita na nimo. Okay, physical evils are directed against individuals because of hatred or jealousy. Mao ginang kasagaran, jealousy and hatred. No? Cursing. Unsa may meaning sa cursing? Calling down of evil nga mahitabo sa tawo on a person, place, or thing. Kung place, malugi mo, mapurdoy mo na inyong negosyo, mahitag masunog unsa ba, or a thing or a person. So, kung kanang mong sulti, God damn you, unsa man ang God damn you? Dili na damn you sa barko. Shortcut na siya sa may God damn you to hell. So never say that. May God damn you to hell. Mo na siyang shortcut ana. So ayaw gyud og curse. Kung tinuyo meaning deliberate,
it is a mortal sin. So, sa pangumpisal dayon kung ikaw nag-curse, may tag mamatay ka, may tag maimpyerno ka, no? Kanang sa gitanay na gaya mo kay sa imo kan, may tag mahulugan ka, may tag mabanggaan ka sa kinan, tanan any evil, no? That one is a serious sin. So when one calls on God to condemn a person, may tag kuana ka sa Ginoo, no? May tag gabito pa di mong Ginoo sa pag-curse, no? It is a serious sin. Or wish him to go to hell because he hates a person. This is a mortal sin. Cursing is evil because it causes infestation. Makakos siya og infestation, even possession sa tao. No? Na atoy isa ka unya na ako na ihatag ang example, no? Diabolical possession when directed to a person. Abi na mong kanang words ni mo wala na power, sakyan na sa demonyo. So that's why be careful of your words. So common forms of curses, black magic, witchcraft, satanic rites, common characteristic of obtaining a curse against a specific person through magical formulas or rituals. So, at times, very complex by invoking the demon, but without the use of particular objects. So, walay object, dili na siya malefice or hexes. Ang walay object, curse ang tawag na. Common forms of curse. So, black magic, witchcraft, satanic rites, you become a servant of Satan. Kining mga tao nga naga-involve ani. Bisan pag moingon sila white magic ang ilaha, panagang sa black magic, pareho ra na sila. That is still, you're still involved in occult practice. Okay. Number 2, curses invoke evil and the origin is always demonic. Okay, kani. When curses are spoken, especially when there is blood relationship, mas delikado kung na ay blood relationship, especially parents. When parents curses their children, grabe na ka delikado. No? Because parents, by order of nature, by the order of God, gitagaan ang parents ni God og spiritual authority sa ilang anak. Natay spiritual authority mo na, that is why pwede maka-deliverance ang gidikanan sa ilang anak nga dili sila balikan sa demonyo because natay spiritual authority, no? Now we can do that for good. If we for bad, gamiton nato like cursing, no? That the outcome is terrible. Nato isa kay exorcist ingon siya ang nanay nasuko siya sa iyang anak because dili niya type ang babae nga pangasawon sa iyang anak. Pero wa gid nagtuo ang iyang lalaking anak, iyang gi-curse. There will come a time that you will go back to the bed that you were born and you will die. O na iyang curse. Nalimot siya sa iyang curse. Abot ang pila ka panahon, pila ka tuig, nag-uli sila sa iyang anak, okay na sila. Nagbisita sa iyang lugar ng iyang anak, nag-ulan, di ka uli. Sige, tulog lang sa imong kwarto. Dito siya na tao sa iyang kwarto. When he slept there, he never woke up. He died. Because ang curse is effective sakyan sa demonyo. It's very good. Never curse your children. May pag magkalisod-lisod mo kay yung gitubag-tubag ko ninyo na pwede ginang madayon, no? So napos na apoy mother who secretly curses their daughter-in-law, no? Maka-effect gyapon na siya kay motong tingala ang daughter-in-law nga sige siya sakit nga dili kwan because wa siya kabalo gi-curse di siya sa iyang mother-in-law kay sige slag away. And there's also a testimony of a grandmother cursing his grandson using the picture of his grandson. He met a terrible vehicular accident, no? So, exorcism and deliverance prayers can break these curses. Pwede rin siya ma-break. It's dili niya hopeless ang tanan. Nagyapoy hope. Deliverance prayers and exorcism can break these curses. Kana kung imong ma-detect kung wa ka kabalo, layo ka simbahan, luoy, no?
Let's go to evil eye or hex. So once in a while, people are afraid because they believe that someone has looked upon them with an evil eye, placed on a hex upon them, or has done something by means of witchcraft to bring them under the destructive power of the enemy. So unsa man ning evil eye? So tutukan kag dautan. Dili tanan nga tutok dautan ng evil eye ha. Kanang naagid siya intent nga naa siya kabalo siya mag-cast og evil eye na yam no, kabalo siya o kanang mga seremonyas, no? A real spell cast on someone by merely looking at them. An evil eye presupposes the will to harm a predetermined person with an intervention of demons. So naputay version aning evil eye sa tuwa. Unsa man? Pikpik. No, mamikpikay. Abi na po sa una dili tinuod ng pikpik, tinuod gyud kinang apak pikpikon nimo. No. Pikpikon po di magbalik daw. Pero ambot lang may piktibo ba ng pikpikon po di magbalik. No? Basta kana those are happening. So it can cause diseases, no, terrible effects, and even death. No? So ang tip sa ni Father Amort, avoid looking directly into the eyes sa mga tao nga nagaduda ka, no, nga mag-evil eye. So therefore I am baptized and I'm living in the kingdom of light, in the state of sanctifying grace. Satan has no dominion over me unless through fear I open the door to his influence. Dili ta mahilabtan kung nata sa sanctifying grace. Sanctifying grace means that I am sharing in the mysterious way in the life of God himself, and he is dwelling in my soul. Romans chapter 5 to Corinthians, John 14. So however, when I commit a mortal sin, a serious sin, then I lose sanctifying grace and begin to live in the kingdom of darkness. So bisag usa lang mortal sin, no? Tanaw kag X-rated, that is already mortal sin. Premarital sex, many more. So as I persist unrepentant in serious sin, I become vulnerable to the influence of Satan. People may be leading very respectable lives, daghang tao nga disente, respectable lives, law-abiding citizen, sa tanaw sa mga tao nindot sila disente, buutan. But if they are not living according to the 10 commandments, the gospel, the moral teaching of the church, even in just one area of the commandments that concerns serious sin, they are living in the kingdom of darkness. Today, so diri lang sa katataman kay taas ni siya nga lecture, putlo lang sa nato, no? Taas na nato ng cover kay 2 parts man ni siya nga lecture. Okay. Kay basig mga information overload ta. Hello, Brother Brian. Sister Terry C. Hello, good evening. Mga wala na ako nag-greet. Good evening. Brother Kent, Good evening. Good evening. May question? Good evening. Walay question? Doc. Walay clarification? Ay, nag-take note ko kay para sa akong seminar sa baptism ba? Praise the Lord. Sige, gyapon na Okay. ikaw gyapon itig seminar sa Bunyagan Diocese? Oh yes. No. Sa San Lorenzo? Saturday, kay natupat Bunyagan. praise So the nag-take Lord. note ko. Ay, doon na, tapos magkag-baptism. Thank you kayo. Yes. Nadugangan. Salamat. Pwede kong pagumangkon. Pabunyagan. Apel di diha ang imong pag-umangkon. Ikatikas ang mga maninoy. Ug apel. Anak ni kinsa ni Branson? Kang Bronson. Okay. So nadugangan knowledge that they are already protected by God. Praise the Lord. By God. Baptized. So,
the devil and Satan can no longer touch the baby. Mao. Okay, Ako next knowledge. week kinsay mong volunteer para sa Bible reading. Ang wala diri nakastorya pa si Sister C. Hello, Sister E. Are you there? Samot dili on ni Sister E. Oo na di ay. Sister E. Dili ako. Adi sa Dok, dili sa ko kay busy pa akong kuan akong mama na admit sa kuan. Labi. Okay. Atong Kaya magsuko uli-uli. Oh, sige. Nakoy gamay question, Brad. Nakoy gamay question. Oh, yes, yes. Di ba bad kay na mag-course ta? Sa ato pa, mag-bless ta. Murag, Nindot kayo. murag tunggon siguro. Yeah, No, kitang parents pa. Yeah. Yeah. Ato atong anak. Oh. Mm. That is why, kung nang mag-bless, bitaw ko ano tong kamot, bless ko, bless. Actually, nang abi na to, bless ko nang na siya ka ng sign of respeto lang bitaw. Actually, ang tinawag gid ang amin Blessings. nangayog blessing. Mo nang kung pag humag-bless, imo hikapon niyang ulo to bless him. Mo na siya di kang kay O, kanang mo travel sila. Oh. Kung may kuan sa akong mga anak, mga sila sa akong blessing o mo travel bless. sila. So everyday ka mo bless, everyday ka makadawat og blessing because naatay power ang mga parents. Bitaw. Thank you for pointing that The same out. way po nga, dili po ta mag-ikuan, wish o dautan kay Oo. tungkol po sa pikas. Mao na nga kung ikaw anak, i-curse ka sa imong papa, pangayog yung pasaylo. Pangayog yung pasaylo, ayog yung pahila kay imong papag mama gyud kay imos lang di man po ka i-curse kung ano imong pasakiti imong papag mama pod. That is the only commandment with the promise you will live a long and fruitful life. Ma'am, to honor your father and Honor your mother. father and your mother. Ma'am. Tuod yung ko anak. Sakto gyud. I-pray na natong mga problema sa mga anak. Mas maayo ang i-pray. Ma'am. Ang mother will be mother forever. Sakto From gyud. womb to tomb. Yeah. Mao. Ay, Brad Brian. Ikaw na lang ako i-volunteer. Yes. Ikaw ako i-volunteer. Ako na lang. So i-message ko nimo unsa nga day nga gospel ang imong ikuan kay akong i-type daan. Okay. Sige. Okay. Closing prayer ta. Okay, let us all pray the Hail Mary. In the name of the Father, In the name of the Father, and the of the Son, Son, and the Holy Spirit. Amen. Hail Mary, Hail Mary, full full of of grace. grace. The Lord, The Lord The is Lord with you. is with you. Blessed are you among women. among women, Blessed is and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Holy Mary, Mary, Mother of Mother of God, pray for us pray for us sinners, sinners, now and at the hour of our death. Amen. Amen. May the Father, the Son, In the name of the Father, and the Holy Spirit. Amen. Thank you. Salamat Thank you. Salamat, everyone. Thank you. Bless. Salamat. Thank you. Night. you. See you. See you. Good night. Adoptina. Ato siyang imbita ron sa birthday nila. Ay. Naan siya. Nandito sa balay yung birthday. Oo, pero kasi makuha na sila. Ako, kumari lang siya. Nababol. Nababol. Ay, si doktora raman. Okay. Did you learn something? Nyapon ta? Sa ito sudan.